Hello mga bata, aneno sab kita aron sa pagtuon. Sige kaingon na ni teacher nga bisan ana ata sa balay kinahanglan nga magtuon labi na sa atong pagbasa. Karon ang atong pagatun-an mao ang tingog. Aduna ba kamoy nadunggan nga mga tingog sa palibot? Karon ang atong pagatun-an mao kini. Tingog. Ang tingog madungog nato pinaagi sa atong dunggan. Apan ang tingog nagagikan sa usa ka tawo o usa ka butang o hayop. Karon paminaw ko. Tagnaa kung unsa kini nga tingog. Andam na ba mo? Meow. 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 Unsa kaha kini nga tingog? Tingog kini sa usa ka iring. Ang meow, meow, meow kini mao ang tingog sa iring. Sunod, paminawa ug tag-ana. Me, me, me. Natag-anan ba ninyo? Akong ihatag ang tubag. Kanding. Kanding ang nagasulti ug nagaingon nga me, me. Busa ang tingog nga akong gisulti, tingog kini sa usa ka kanding. Sunod. Mu. Mu. Nadunggan ninyo ang tingog? Unsa kini? Akong ihatag ang tubag. Baka. Ang maong tingog, tingog sa usa ka baka. Sunod. Kokak. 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 Unsa kaha kini? Kini usa ka baki. Ang maong tingog, tingog sa usa ka baki. Aduna pa. Tweet. Tweet, tweet. Tweet, tweet. Unsa kaha kini nga tingog? Tag-ana. Akong ihatag ang tubag. Langgam. Kini usa ka tingog sa langgam. Duna pa. Aw! Aw, aw! Aw! Unsa kaha kini nga tingog? Kini usa ka tingog sa tama ang akong nadungog. Tingog sa usa ka iro. Ang iro nagaingon og aw, aw, aw. Karon atong ihatag ang mga tingog sa mga hayop. Okay, ang iring nagaingon meow, meow, meow. Ang kanding nagaingon me, me, me. Ang baka nagaingon mu, mu. Ang baki nagaingon kokak, kokak. Ang langgam nagaingon tweet, tweet, tweet. Ang iro nagaingon aw, aw, aw. Mao kana ang mga tingog sa mga hayop nga kasagaran natong madunggan. Karon, atong tanawon kung duna kamoy na katunan. Okay, isumpay ang tingog sa hayop ngadto sa mga hayop nga anaa sa pikas bahin. Una. Tama. Kini usa ka pato. Ikaduha. Tama, kini usa ka baboy. Ikatulo. Tama, usa kini ka baka. Ikaupat. Tama, kini usa ka leon. Ikalima. Tama,
Kini usa ka piring. Nakatunan na nato mga bata ang tingog sa mga hayop. Kay ang mga hayop adunay tagsa-tagsa ka mga tingog. Mga bata, abi ba ninyo nga dili lang hayop ang dunay tingog? Ang sakyanan aduna kini tingog. Ang mga tao adunay tingog. Apan ang mga letra adunay tingog. Karon atong pagatun-an ug atong pagapaminawon ang tingog sa mga letra. Ang letrang M, ang iyang tingog, Ang letrang A. Ang letrang T, Ang letrang Y, Y. Ang letrang S, Ang letrang K, Ang letrang N, Ang letrang L, Ang letrang P, Ang letrang B, B. Ang letrang G, G. Ang letrang D, D. Ang letrang H, Ang letrang W, W. Ang letrang I, E. Ang letrang U, U. Ang letrang R, R. Ang letrang O, O. Ang tingog sa letrang E kay E. Ug ang letrang NG, Karon mga bata, mangutana ko ninyo. Unsaon nato paghinumdum sa maong tingog? Kini. Pinaagi sa mga kanta nga atong nakatunan na sa atong mga alpabetong Bisaya, ato kining mahinumduman ang mga tingog sama niini. Mata, mata, apa, apa, a. Talong, talong, ya, i. Saya, saya, kaka, kaka, nanay, nanay, lata, lata, pana, pana, baka, baka, b, gatas, gatas, g, dalan, dalan, d, halas, halas, isda, isda, i, unlan, unlan, u, wati, wati, u, stante, stante, e, okra, okra, o, relo, relo, ngabil, ngabil, Unsa kato mga bata, mahinumduman nato ang mga tingog sa mga letra kung matiman-an nato ang kanta sa matag letra. Okay, tanaw na to. Okay, sige daw. Sige daw mga bata, isulti nato ang mga tingog. A, T, I, S, K, O, P, B, G, D, H, U, I, U, R, O, E, Karon, nakatunan na ninyo ang pagtingog sa mga letra. Ugma, lain na usab ang atong pagatunan. Abangin ninyo si Teacher Helen aron kamo makakaton. Ayaw kalimot sa pag-follow sa atong Facebook page nga Teacher Helen ug pag-subscribe sa atong YouTube channel nga MTB Sinubuhanong Binisaya aron updated mo sa atong mga videos. Happy learning! Bye!